RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang dugan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Tagpaw ako. Lipay ako. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Di rin ako gusto magkita ang laki pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong palud, dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Mayet. Ginaingon, bisag lumayon ka pa, muhupas gihapon kini. Wa gihapoy forever. Mao kining nahitabo sa kong kinabuhi, nga din ako mahimong mahikalimtan. Oy, pauli na dires ato Mayet kay magsulti tang duha. Ibili ng uyab nimo. Prangkahin na lang gud ko ma, nga wa kay gusto nga magpakasal ko ni Exor. Murag kalitra maguni imong desisyon Mayet. Uli dire kay nagbatap ako si papa nimo. Sige good. Isa man. Papaulion ko sa amo. Mag-istorya ko nami. Unya? Uli sa ko. Kuyugi ko be. Sige. Ablihin ang pultahan si Mayet na karon. O, ma. Oh, ate. Dayon Exor. Tayo pa sa ate. Kanang matupar bang mamano nga, ikaray pakiksultihan. Wala siya labot. Way magbuot na ko. Padaplin diya lino be. Mabahala ko eh. Ikaw Ray gusto na mong ikasulti sa imong amahan. Do, may babag mo uli ka oras inyo, do. Kay ang among anak ray among pakiksultihan, do. Diya ka lang Exor. Pamati sa mong panagsultihan. Ikaw ba Mayet? Dili makakaibaw mo respeto na mong imong mga ginikanan, oy. Usa may nahitabo nimo? May nang makabati si Exor sa atong panagsultihan mo. Wa siya labot sa atong panagsultihan. Ikaw ray among gustong ikasulti. Ug ikaw do. Saba ka? Siga-sigam po kasi imong mata diha. Paulitin niyo! Unsa? Dili mo sugot ang imong ginikanan nga magpakasal. Oo, Exor. Pero dili sila makapugong nako. Pahalag di sila musugot. Basta kay magpakasal tang duha, Exor. Oy, karong adlaw ang kasal ni Mayet. Ibangon na. Pag-ilis na kay mo tambong ta. Uy, naginukto ka man ko diha. Pag-ilis na kay mo tambong ta sa kasal ni Mayet. Sige na. Hey. Ganong mo tambong pamagyutaan ni, oy. Gisupak niya ang atong desisyon. Gusto siya magpakasal. Basta magpakasal siya iya. Wa tay labot.
akong kalawasan maglisod kog lihok. Murag mayok-ok ang ako mga kaugatad. Exor! Tabangi ko sa pagbangon, di. Samo ko ni mo Natulog bago. Bangon sa kay kaihion ang kay kog maglisod ko pangon. Bangon din mo. Patiran tulog ka. Exor! Ano na resulta ti mayat sa impag-supag ng mamagpapa? Huwag mo kapatuon nila ko daw. Para nito ko ni mo ron. Ing na sila lino nga magpakuha ko dili. Kay di na ako maantos ang pagdaog-daog na exor na ako. Ang iyang mga kinikanan marag mga way buot. Maminola sa pagpanapat sa ilang anak diri na ako. Ako na suway ang sulti sila mamagpapa. Napasagdi siya, oy. Ay, Siya na nakugugmas laki. Kung ba sa respito na to, niya karon na mga isang tabang na to, ay gratang dako. Gaw, ingat mama, anhilang kuno ka sa mua. Salamat daw, Jason, ha? Ang ano sa gaw, kasi mo nakita, ito sumpati, pag nawa, pa'y katabar, way-wawan. So may nindot niya. Prangkata lang ka, ha? Daghang maingon nga, base gilumay ka sa iyang pamilya, kay anong ikaw ra may dako kay gusto niya. Gaw, Jason. Ikaw ra ba kay na iyang lulo nga manlulumay sa una? Ang saman? Nahindom-dom ka nga may gibuhat ang iyang lolo nimo, ha? Dahil gibuhat iyang lolo diha nimo, ha? Numdumi ko no ka, be. Inom kabag kape, bayet. Nga naman, lo? Inumin eh. Sige, hot daog ayaw og daghang pangutana ha. Sige. Hot na, hot dahi. Olo, akong imnon. Nga, hot da. I-straight jog yarok. Awa na mo, Portugal, maor to, gipainom mga kape siyang lolo. Nilara bang tingong lolo ka. Gilumay na ka to. Kahinumtum ko gaw, ba't bitaw tinuod tog tingog ang lulo? Lain kayo? Ako gaw? Gilumay? Gilumay! Sana masama si Mayet. mao ba, Jason? Looy kong agaw cha oy, samtang wa pa sila'y anak si Extor cha. Kuha ag balik si Mayet haon kay nagduda mis papa ug mama. Nga kanas Mayet gilubay sa pabilyang Extor. Unsay gilumay? Salamat, ma, pa, sa inyong pagdawat na kong balik. Isaad na ko ninyo, dili na ko mabalik pa sa ng exor. Ayaw na gyud mayet ha, kay luoy kay ka. Maayo man ta kag hitsura, pero naman na ka man taon ang batig naong, oy. Bati pagbatasan. Mailang tag di makainom, pero ay, nihala ka man gyud sa pagminyo in town ana niya, oy. Karon unsa naman ni? Ayo. Ayo. Sa exoran, ma? Niya siya? Basig yan akong kuhaon, ma? Unsa? Ni uli makadinis inyo, maong niagay biatod ko ang imong mga misnina. Maay po nang niuli ka sa inyo, aron wani hasol eh. Wana ko iti manunoon nga masakiton. Tabada! Oh, wait. Hoy, lalaki! Ikaw ba, batik mo kay kagnaw? Batik mo kag batasan? Unsa ba nakanindot nimo ha? Nga murag dabuang maning among anak nimo? Unsa man, inyong gilumay ang akong anak? Oh, ginumay. Nga naman, palumay ka. Animal! Di kong patol ni mo do! Di mo niyo kasungayan kang dako! Ha? Oh, animal ko, demonyo ko, sungayan ko, sige, sabay, lain sungayan. Baka kabaw, sabi niya. Magkita ta.
Magkita tayo si Birno! Way batasan! Way batasan, unggoy dako! Ongo! Oy, natural lang amang lumay mo, kay wa may babay mo sugutin nyo kay bate! Kay bugnaong! Hoy! Bitaw! Pati kong naong! Pero nabuang ang inyong anak na ako! Buang ka daw, anak ka. Kiliagay ni mo ay binitik baso ka. Ay! Ay, magdadaroy! Kaya ako rin mo patay mo daw, anak ka. Gusto na pa! Hapit na mo pas ang lumay. Mabalikan ra sa normal ang imong anak nga akong apo. Ay, mainta lulais ka. Maayo unta. Kagwapas niya ako. Ako mo ng asawa. Disulog ko ito. Ayaw sa kumatiya. Timiyat. Ang lakang mo. At timayit ay sa paminawa. Pamation ako siya. Huwag ako siyang duulon, Lino. Watch me. Unsay mong gisulti? Ako? Imong asawa? Oh, good. Asawa man ti ka. Gikasal man ta simbahan. Di ko normal itong ikasaltang duha, oy. Naigo ko's lumay sa imong apuhan buanga ka. Mupatol ka ako nimo kung normal pa ko? Sa bahis mo pamilyaha mo? Hasan imong amahan? Nagpa-lay minister pa simbahan, pero di ay lay minister. Pero gaba niyong pamilyaha mo? Peh! Iyay, mo kilukang akong naong ka. Dapat lang, no? Kay kanang dagway nimo basura na. Tanalino, mupadayon ta sa tupag lakaw. Way, ayo nga mo tubay tagdugay sa mga kaliwat og manglulumay. Pero kaba pamilyaha. Ikaw masagot eh. Sige, sanay. Bis actress ka ka na. Nahupas na totally ang paglumay nila na ako. Mauto na, nakigbuwag na gid ko sa kumpana nga patignaw. Wag yun forever, kaya sang lumay, nahupas man. Maugat mga kasama ang kaagi ni Mayet, dinhi ning atong tulumanon. What's the style? Nahupas ang lumay style. Kining maong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera. Sa direksyon ni 3D Aduk, Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Walkers Jano. Dalit ka na to sa RMN Drama.